videos today guys. Napunta nagsubay-subay napunta ning dakong kawanangan, lapad kayo nga kawanangan guys. Nindot kay sige balik-balik diri ba kay ganahan ko mo tan-awan ning lugar kay perting lapara ba. O tawara, di ba guys? Nindot kaayo tan-awan ninyo guys. Maora na, thank you. Tawa ko ng daan, piting amaya niya, musuksok di akong driver oh. Tawa akong driver, musuksok yung lisod niya daan. Digig kahuwat. Tagat ng dagat. Digig dangog ng daplin. Malabay ta. Digig patulis. Mag-usap pa naman sa 7-Eleven, oy. Para din sa undogs, oh. Beril yun? Palit ka na ng cigarette. So, pag-jugay. Hi guys, good morning. Maglakaw-lakaw tani aning dapita guys kay tungasog gamay ba para panington tagdali para mugawas na tong labo-labo. Kay wa ni lakaw-lakaw. Nagtuon kog lakaw diri guys kanang Sabadog Domingo nakalakaw na jud ko. Kay wa may rides. Maniho la sa kog ako ang lakaw-lakaw niya ako na aning tungasan. Kay aron panington kog dali. Kay dugay na gid kong wa kalakaw ba. Wala ni kundi ani nagsubay-subay, tungas-tungas, yan mudulhog sad. At least naka-exercise. Oh, anak ta diha, mugawas na tahapit sa highway. Anak diha, guys, unya diring dapita kay kalibunan man, daghan kay mga sagbot sa kilid-kilid ba. Ya, wala lang sa ko palabig tug palayo.